Kaya yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala ba tiil? Sa mga kapilid. Ako lang na ikuan din. Imong ispat. Kani tail? Kani? Di ako man. Kang pang tail? Aw, huwag siyang pagtiil. Ikaw ha? Pila ning hotdog tay? Hotdog. Hotdog. Riso. Sige. Kita ko nito. Bye. Thank you. Hoy! Balinire! Kaka. Ako lang balay ko. Sorry! Wala ko ibayad. Ano ba? Kuot. Iya, thank you diha. Gaya gaong ni. Sarap po kayo. Hindi ko diretso. Kayo baka thank you. Wala ka manangin. Bye dito. Thank you. Oh. Wata na ha. Thank you. Wata. What's up guys? Welcome to another video. And for this video, wala tayo laing mga nunaan. Laan na punta. Masuway na punta o samok-samok sa uban. So bago pa lang na ko na human og kwenta mong sa amo, dili ni amo. Share sa mong customer bago pa lang naman na human. Take ta. Gamay ra. So, magubanta. Tara! Ang pangutana. Gamay udah ko. Gamay udah ko. Dako. Why? Ang ba't dako? Okay. Hindi tanda ko kay kanan. Bugay mo hurot. Para trailing. Ikaw, idea. Gamay udah ko. Dako. Wala ko kung pangandoy sa kinabon. Oh! Yung katibong ko tanayig. Kinayig? Okay. Gamay udah ko. Kinayig? Gamay udah ko. Mamay. Ano man? Walang. Mura to. Thank you. Ay? Kaging. Gamay udah ko. Mamay. Why? Wala. Hindi ko galme. Ay ka magsuomri mo. Oh, what's up guys? Welcome to another video. For today's video, I'm going to show you what is life. I am here with Richard Anghel. You can also visit his channel, Rich Day. R-I-C-H-D-A-Y, Rich Day. Hanto na po ito sa nagkikain guys. Salamat sa pagtanaw o pag-upa ka sa mga channel. Kalimut mag-like, pag-subscribe o pag-share. So, till the next video. Peace out.